Kini nga play nga gitawag og screen and slip, usa ka maayo kayong estratehiya sa basketball. Tan-awa pag ayo kung giunsa kini pag-execute sa sinugdanan adunay player nga nag-set og screen. Ang ideya sa usa ka screen kay babagan ang tigdepensa sa ilang kauban aron makakuha og kagaanan o open shot ang ilang teammate. Apan dinhi, imbes nga magpabili sa screen, ang player nga nag-screen mo slip o mo irog dayon palayo sa defender padulong sa basket. Ang kaepektibo niini nga play naa sa pagpaisalaag sa depensa. Kasagaran, ang mga tigdepensa magdahom nga ang player nga nag-screen magpabilin sa position o kaha muligid paingon sa rim huma sa screen. Apan sa slip, kalit siyang mulusot sa likod sa depensa. Kini nakapabong sa mga tigdepensa kay dili sila kahibalo kung kinsa ang ilang bantayan, ang player nga gi-screen o ang player nga nag-slip. Sa video, klaro kayo nga nagatag kini og open lane sa player na nag-slip ug nakakuha siya og sayon nga pasa ug diretso nga dunk. Ang pagka-timing sa pasa ug ang paglihok sa player nga nag-slip critical kayo sa kalampusan niini nga play. Usa gyud kini ka smart ug epektibong pamagi aron makapuntos sa dula.